Misaka og 30 ngadto sa 40% ang presyo sa mga isda sa merkado sa karbon sa dakbayan sa Subo. Sa ira nato kung tagpila, pinaagi sa report ni Alan Domingo. Naabtan namo kining pipila ka mga mamalitay og isda sulod sa Carbon Public Market. Pareho sila og reaksyon sa kamahal sa presyo apan wa sila nahimo tungod kay gusto man nilang musud-an og isda busa na malit na lang. Misaka og 30 ngadto sa 40% ang presyo sa mga isda depende sa klase niini. Ang tulingan 250 pesos gikan sa 220 pesos. Carabalyas 260 gikan sa 200 pesos. Yellowfin 250 pesos gikan sa 200 pesos. Bilong-bilong 280 pesos gikan sa 220 pesos. Budburon 220 pesos gikan sa 180 pesos. Tabangko 220 pesos gikan sa 180 pesos. Anduhaw 300 pesos gikan sa 250 pesos. Mulmol 300 pesos gikan sa 250 pesos. Ug mamsa 350 pesos gikan sa 250 pesos. Matod sa mga negosyante nga medyo nihit ang supply tungod usab sa bati nga panahon sa nakalabayng mga adlaw. Ang presyo sa isda sa pagkakaroon nagkamahal. Kung ang isda dili mo permanente ang presyo, sa unang panahon maglinaw-linaw gani mo brato. Karon kay lain man natong tempo. Mo na giningon everything there was a season. Nagtuo usab ang mga fish vendor nga adunay koneksyon ang pagtaas sa presyo sa isda sa mega fuel price hike. Nagtuo sila nga dili na kaayo makapatuyang sa pagbiyahe sa sakayan ang ubang mga mangingisda apil ang pagtumod sa ilang kuha tungod sa sitwasyon karon. Nabantayan usab nila nga medyo mingaw ang ilang merkado itandi kaniadto. Medyo mingaw gyud sir. Mingaw. Tungod siguro sa kamahal. Mahal pag yung asa mahal sir. Gamay ra mong dunggo, sir. Nihit siguro tungod sa gasolina or wala gihabwa kayo. Samtang walay paglihok sa presyo sa mga karne nga nagpabiling stable ang presyo sa karning baka, baboy ug manok. Apan nabalaka sila nga basin mo sa kausab ang presyo tungod sa epekto sa fuel price hike. Wala pa sir, nag-uminto na sila pero maglisod man may uminto sa masuki ko, naanad sila sa price pa ba? Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.